Sa unang pagbasa, gipahinumduman ni San Pablo si Timoteo nga buhata gyud ang tanan nga gisugo kanimo ni Kristo sumala sa iyang nakat-unan. Mao sad na siya ang instruction gyapon nato karon, tumanon gyud nato ang tanang sugo, ang tanang pulong ni Kristo. Lingiyay mong tupad ina, sige jud kag tuman. Imong tupad ba, lingi ah, ina, sige jud kag tuman o nagtuman ka sa imong gusto? Naa ra ba tay duha ka buok tumanonon? Tumanon ang gusto sa Ginoo o kaha tumanon ang atong gusto? Kanang mga matinumanon sa gusto, mao na sila ang mga yawanon. Kanang magtuman sa gusto sa Ginoo, mao nay Diyosnon. Kinsa dinhi ang yawanon? Taas ang kamot. Ah, bisag klaro kayo, di gyud mo pataas kamot ah. Ah, kana di ang magpa-colors buhok, unsa man na? Nagtuman sa iyang gusto o sa gusto sa Ginoo? Sige, kanang mo kiskis sa kilay nya mo badlis, unsa man na? Nagtuman sa iyang gusto o sa gusto sa Ginoo? Ah, mao na kanang magpapuwa-puwas naong bisag luspad gyud naong, ah, sama na siya? Nagtuman sa iyang gusto o sa gusto sa Ginoo? Ah, kanang gasigi og pangawkaw anang flood control nga budget, nagtuman sa ilang gusto o gusto sa Ginoo? Ah, kanang magrally ugma, nagtuman sa ilang gusto o sa gusto sa Ginoo? Ambot lang ninyo. Kanang di gyud mo palit og slot, unsa man na? Nagtuman sa ilang gusto o sa gusto sa Ginoo? Kaning ato rong siging repair dinhi sa mga busloto na tong atop nga hurot na ra bang amo ditong planggana og sahod gabi. Ah, sige gyapong agas. Unsa man ang atong pag-repair sa mga atop? Nagtuman ta sa atong gusto o sa gusto sa Ginoo? Nya kay wa naman tay budget ibayad sa nag-repair. Nya wa man sad mo'y palit-palit og slot. Ah, mao na. Mga igsoon, bunga ang gipangita ni Hesus. Nangita siya nato nga mahimo tang mabungahon. Ug unsa may bunga nga iyang gipangita nato? Kanang mubunga ang iyang mga pulong sama sa gugma, kadait, kalinaw, hustisya, kaangayan, kalimpyo, kaputli, kamapaubsanon, kamanggihatagon, kamapasayloon, og pagkamainantuson. Kana gyud nga mga bunga ani mo inindot kaayo kay mohatod gyud ni natos tinuod nga kaluwasan. Mo na kining mga martyrs, sama sa mga martyrs sa South Korea nga atong gisaulog karon, sama usab ni Santiago Apostol, ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o kadaghanan sa mga original 12 apostles, nagbunga gid sila. Kining ato dinhing simbahan, kining atong parokya, gani ang Archdiocese sa Cebu, bunga ni sa dugo sa mga martyrs. Nilingay mong tupad, ina, gamito na nimo imong dugo para sa simbahan, ingna ko no. Ina, kanang imong dugo ba, imo nang gamiton para simbahan? Oh, so kita wa gi ayo. Mao na nga way hunong ang corruption dinhi sa Pilipinas. Ngano man, ma-imagine gid nako nga mura ra gid ta og mga tawo nga nagpuyo diha sa kumbinto. Kami ba? Kuhag mga planggana, saod, saod, saod. Kada uwan, siging saod, siging reklamo, basa kaistanan. Unsa may problema? Ang buslot sa atop. Ah, karon nailisa na ang atong atop diri sa kusina, nailisa na diha kutob ngadto sa kana ganing parkingan. Ah, sige uwan ang naas kusina, relax na kayo. Wa na gito. Oh, malipayon na kay sila, nangatog na ganing uban. Ano ba ang wa na di ka katog oy, og magsigig igos tubig nimo, di ka katog. Pero karon nailisa namang atop, awa na. Di na mo to nga ris ubos, di na maghasol tag sahod og balde og planggana. Kami dito sa babaw, ilisanan pa na. Pero pagka hinayas halin sa tong slat, mura magnaanod sa baha. Murag ang slat ba naanod sa baha. Wa man ko'y flood control. Na niabot ng tubig di ana tunga-tunga sa atong simbahan. Kay ang tubig ni suod gikas pultahan. Diri sa kilid gabii nanod ang tubig diri sa kilid. Hinay pag itong hangin. Unsa na kag moabot na ni si Nando nga super typhoon, 220 ngadto sa pataas ang kategory sa iyang hangin, ang gikusgon sa iyang hangin. Mao na magampo ta nga unta ipalayo lang ni Ginoo kay lalayo-layo pa man sad, mga 900 pa man tingali kilometers away from our landmass dito sa Northern Luzon. Naot unta nga dili kayo ma kuan. Ngayon lang tag mulihay lang ba, di lang yung kayo mo grabe kay kaluoy, siging balik-balik agis kuan dito sa Northern Luzon. Unya ang gi sigihan ra baron og kana ganing kuan, investigate sa flood control ang diri hinuon sa Southern Philippines ug Central Philippines. Wa may nag-investigate dito sa Northern Luzon, wa gid ay nangadaot dito sa flood nila. Naa oy. Na karon ay nitingog ang usas mga banggiitan kayong politician sa Northern Luzon, si sana Governor Chavit Singson, iyang gihagit ang Congress ug ang Senate, imbestigahan ninyo ang Northern Luzon kay di ay daghang scam diri sa flood control ana. Ah, karon siging igo ang bagyo dito. O basin sa tingali og lig-on ang ila ditong flood control kay sige man og kaigo gyud kasagaras mga bagyo adto gyud moagi ba. Basig lig-on sad. Ang dinhi ra sa ato huyang kay gadako lang budget. O basig wa kayo'y flood, unsay way flood nga pag-anhi lang gay nato dinhi padong wa na gasaum-saum na. Grabe ang baha karon dinhi sa ato. Ngano man? Tungod kay way klaro ang drainage, way klaro ang paghimo sa atong mga karsada, gialihan ra diag simento. Ambot nganong mo banaw man na nga bag-o man tang nahuman ang ubang karsada, bag-o pa gyud kayong nahuman. Pero pagka laumas tubig, anha nato makita unsang klasihan ang nagtrabaho diya. Di ko motuong wa na makita sa mga engineers, pero ang ilang mata nataptapan sa kamatuoran basin tungod sa korupsyon. Nya maila gyud na nato sa tubig nga matigom sa karsada. Bago pang nahuman, nya galinaw na. Kastang grabiha. Awa mo kabantay? Uy, nangatog na mo diya. Wa mo kabantay? Bantay man di ay. Mao na daghanon tanig palit og slot. Ang atong grace gamay ra jud kay increase, no, sa as of yesterday 57,631 na ang atong halin, pero naa pay 642,369 slots nga available, tag 100 pesos per slot nya. 70 slot challenge ani, tag 7,191 na ang atong nadawat. Nya sa atong PPSC kaning para sa atong project dinhi, 20,448 pa ang atong halin, napay 79,552 ka slots na available, tag 100 pesos per slot nya. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Ingon dayon mo, "Pader, unsa may ikatabang anang slot sa flood control? Unsa may ikatabang aning slot sa flood control?" Number one, di na ta mag-flood dinhi. Kay makahimo man tag mga projects aron mahanay ning atong kuan. Di na sad ta maglapok dinhi. Lapok pa kay atong palibot. Ikaduha, dili na ni mga lata ang atong mga lugar kay gato ang mga atop. Oh, di wa nay flood kayo. Minus-minus sana ang flood. Katulo, tungod sa atong gugma sa simbahan, ipad dangat ni, ipaabot ni sa Ginoo ang iyang panalangin sa tanan nga nagtampo dinhi og slot. Ihunong sad ang mga kadaot sa ilang palibot. Kamo nga mopalit dinhig slot, hatagan sad mo og protection against sa mga katalagman sa atong Ginoo. Siya mo proteksyon ninyo kay nakatampo mamo sa simbahan in general, pinaagis pangaliya, pangama sa atong mahal nga patron Santiago Apostol og ni San Vicente Ferrer og sa mahal nga Birhen Maria. Di ba? Awa mo kakita? Kadaghan di as benepisyo nya. Anha ra gid na ninyo tigumon kay i-shopping ninyo, ipalit og mga bag-ong gadgets, wa ginay kapuslanan. Kung naa na lang gid mo, ana ay na lang mo na mga bag-o-bag-o, gawa sinog necessity gyud, necessity. Pero kung para lang pag-upgrade, para lang pagkuan, ayaw na eh. Pagpapintalas balay ana, pag-extend sa balay, nindoton ang among koral para din agad kasod ang mga kawatan, ayaw oy. Mas may pag inyo na lang ng kwaon ang inyong koral. Oh, kay kanang nangawat sa inyong balay, nagpasabot ng purti nagyong lisura, nangawat des inyong mga tanom nya. Kung inyo nang hatagan sa mga bunga sa inyong tanom, ang Ginoo manalangin ninyo kay nakapakaon mo sa gigutom. O, di ba? Inka, may tag mangayo pa dir, manguha raman. Ay, ayaw na lang ana kay sila sa Kristo nangawat sa una. Hinomdom mo, katong naagi sila og uma, ang iyang mga apostoles nanguha adto mga trigo, gibadlong gud sila sa mga Pariseo, nga nanguha man na sila diya. Di man to ilang uma. Pero kay gigutom man, ingos Kristo, "Ako'y magbuot unsay buhaton sa adlawng ipapahulay." Wa sila mananghid, pero nanguha adtong mga uhay. O, pangawat may tawag nimo ana, ang importante matud pang Kristo, pakan-a ang gigutom. No na siya. No, karon kita gigutom tag slot dinhi. Wala pakan-a. Ang mopakaon, congratulations. So napatay mga kneelers dinhi, wa pay ni additional og pledge hasta sa atong mga pios kana mga lingkuranan nga tag-as, wa pay ni additional og pledge. Mangandoy lang ta nga dili unta mabanla sa baha sa kahakog, sa baha sa pagka-materialistic, sa baha sa pagkamalaw-ayon o pagkabisyoso ang inyong mga kwarta nga gihatag sa Ginoo. Ipaambit unta ninyo dinhi sa simbahan o kita dinhi naghatag lag opportunity nga makapaambit mo. Naisuod na kong higala nga niingon, "Pader, usa siya ni promise aning usa ka pyo kanang 55,000." Nya tan-aw na ko niya, pobre man siya. Wa ni action kog dili mo tuo. Ingon ko, "Ha? Mukuan ka mo, mo pledge ka ani?" Ingon siya, "Oh, Father." Nako, unsa may imong buhaton? Kay ibaw man jud ko nga pobre siya. Ingon siya, nagsabot na mis akong mga friends nga mag-solicit mi, mag-slot sad mi diri og 55 pesos per slot niya. 1,000 persons ang among target. Aron maka sa among grupo, naam sa sila yung mga barkada, basin pa di ay maka-raise mi og usa ka pyo. Di ba touching kayo? Nindot, no? Awa gid mo kahuna-huna ana. Hasta ako ba, nag-slot silang tag 55 per slot. Hopefully makaabot ko nog 1,000 slots. Di maka-pledge na sila. Gahapon nag-text na ko, "Father, 250 na ka slots ang among nahalin." Di ba? May kamo din eh, pila man mo ka organizations. Pila ka organizations ang niya sa atong simbahan. Daghano. Unya, napo naman lang ni ka slots ang kuwang sa kanang mga pews diha. Ngano man dayog ang kada organisasyon mag-slot sad mo og tag 55 per slot? Nya mangumpanya mo sa inyong mga kaliwat, sa inyong mga pag-umangkon nga nagtrabaho dinhi og sa abroad. Unya inyo inig-abot nag 55,000, ihatag dayon dire. Di day pwede. Giling nga imong tupad, ina, sugod ta karon. Ina. Ina, sugod ta. Bitaw kamong mga organizations, mga ministries, kamong naay mga group chat. Di ba? Challenge. Doon na si usa ka grupo nga ni donate aning atong Healy Fund, grupo sila. Di pader, kami angkon anang 143, siyaro og dili mi ka tigom ana sa among grupo. Inana ba? Dili na to sulo-sulohon. Di sa tamingon kamo lang diha. Pwede raman gagmay-gagmay. So ang atong slot din he 100 pesos per slot. Sila dito 55. Nya nasa uban ingon, ah, tag 10 pesos lang mi, pader. 10 pesos per slot. Pero mo raise mig mga 10,000 katao. Oh, di perting dako ah. 10 pesos ra. Pila man ka kapilya dinhi sa ato be? Pila ka kapilya? Nganong wa man gyoy chapel nga nagpropose, "Pader, among chapel mo angkon og usa ka pew diha simbahan"? Hadlok mo kadaghan ninyo og members diha. Huy, mga chapels. 88 guni ka chapels go dinhi, wa gini angkon bisag usa so far, wala pa ini ingon ana. Mo nang na-touch ko sa kaning grupuha, kani barkada ra na sila, dili gyud ingon nga grupo gyud nga naay kuan o, declaration, barkada ra sila ni promise kay nagsige sila sunod din hinato. Yang ato mga chapels, ang atong barangay, pilang ta ka barangay din eh, di ba? 16 gud ta ka barangay, wa pa gyud barangay kapitan nga niduol nako, "Pader, akong barangay mo mo angkon ana, mag-slat-slat sad mi." Human na unta ni tanan, di ba? Kadiyo tra kay mahuman. Ako lang ning gipadungog kay basin pa diag dili mabungol. Pero og mabungol gyud, aon saon man gyud nga matud pang Kristo, dunay tulo ka klase sa yuta: makadungog pero dili gyud motuman. Usa ra gyud ka klase sa yuta ang nahimong mabungahon, kadtong nakadungog unya nituman. Mao to'y gitawag og maayong yuta. Pero katong igo rang makadungog pero dili motuman, gisakmit sa yawa. Nga. Sige, last na lang, lingi be. Ang di mo lingi na ayawa. Ingna motuman ka, ingna kuno, ingna motuman ka. Ang ato rong mga kapitan ba, moingon ato rong mga kapitan, "Bitaw no, mutuman ka taani oy, galisod ra ba ta diri? Oh, Jesus, mulambo ng inyong barangay basta magsige mo hatag diri." Dagha naay pipila ka mga barangay nga faithful kayo mo support sa simbahan. Nakit-an gid nako hastang ilang kapitan wa nay bisyo, hastang ilang mga konsihal gipamyaan ang mga kabit. Bitaw. Naa na sila mga kabit uban ana pamyaan. Ngano man? Tungod kay nasuod sila sa simbahan. Ang ilan ng focus, how to serve the church. Hasta gud ang ilang mga kanang sa nitawag anang tighiring anang kaso-kaso, lupon lupon taga pamayapa, maghinguyab na lang kuno sila didto sa barangay kay wa na gyud sila'y kaso, kay ang ilang mga tao sa didto sa barangay nagkahiusa na, wa na nang away sa yuta, utlanan sa yuta, kana mga utang, kana mga domestic violence nga sinagpaay sa mga asawa ug bana, wala na kayo na. Nahilo, matud pa nila sa una, pader, 15 ka kaso average kada semana, karon naa na lay usa, duha. Oh, nga naman, ni focus naman sila sa pag serve sa simbahan. Nya mo na may ilang gisabwag sa mga tao ang pamaagi sa Diyos noon nga kinaiya. Di na nga sulbad ang problema. Hunong na lang tayo kay murag wa man mo kauyon.